Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Kitaas na sa Alert Level 2 ang bulkang Kanlaon sa Negros Island. Sumala sa PHIVOLCS, misaka ang aktibidad sa bulkan sulod sa miaging 24 ka oras ug upat ka pagminog ang na-record sa palibot niini. Nahitabo kini human sa pagpanalasa sa bagyong Tino sa Negros Occidental. Sa lungsod sa Moises Padilla makita ang pag-agos sa tubig baha sa La Carlota City. Gibiyaan sa dakong pagbaha ang dagkong trosong nagkatag. Sa Canlaon City, dagko kaayong mga batong miabot sa kalsada nga mas dako pa sa tawo ug mga sakyanan. Sumala sa mga otoridad gikan ang mga bato sa miapaw nga suba tungod sa kusog nga ulan nga gidala ni Tino. Tungod niini daghang sakyanan ng mga balay ug ubang estruktura ang nadugmok. Napatumbasab ang ubang balay human ang kusog nga hangin nga miwasiwas nila. Dili moubos sa 18 ang ginapasang-ayang patay sa Negros Occidental, samtang 7 ang nasamaran ug labaw 60 ang gitaho nga nawala. Sa karon nagpadayon ang search and retrieval operations. Labaw 15,000 pa ang nagpabilin sa mga evacuation centers. Nagpadala na sab og tabang ang Philippine Red Cross, apil na ang paghiusa sa mga welfare activities para sa mga batang bakwid sa lungsod sa Isabela. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.